Now, kung tanawin mo karon sa kalibutan, nagkalain-lain na yun. Ijahay na o paningkamot sa ilang mga doktrina. Kita sa Facebook, mga debate. Kung yung tanong ba, isig pasaka sa ilang mga doktrina, isig gusto nga mo, musaka, isig endorse sa ilang mga doktrina. Isig panggawas sa mga doktrina na nagkalain-lain. Ang punto ni Pedro mo ni, you already know this. Magbantay mo sa inyong kaugalingon. Kay panahon, ingon siya mo, kung kayo musunod mo niya, musunod mo ni inyong mga pagtulungan, mawala or mawala inyong kaligpon diha sa Ginoo. Now, nganong gisulti man ni Peter? Because in next verse, sa verse 18, usan ni siya kay importante ang paglig-on sa imong gibarugan. Kung kay kung wala kay paglig-on sa imong gibarugan, dili gyud pud ka motobo. The next one dinhi mo kini. Number 1, kinabuhi nga bala ng Diyos nun, kung sa man ang kasing kinabuhi na handom sa Diyos kanato while waiting for His return. Kinabuhi nga bala ng Diyos nun, kinabuhi nga nung pagpamalandong, natulong mo kini, kinabuhi nga nagatubo diha sa iyang grasya. How can you grow if you are not, kanang gitawag na to, stable sa imong Kristohanon o sa, wala ka kabarog sa imong gituhan? Muna ingon si Peter, pagbantay kamo. Then, ingon sa verse 18, pag kinabuhi kamo or kung tanawin din sa English word, but grow, sa English translation, but grow in grace in the knowledge of our Savior, Jesus Christ. Balik ko na po ha. Gipahinumduman si ang mga Kristohanon to be on guard, to preserve from falling, preserve sa imong gituuhan, tungod kay naghatag sa niini nga warning, kay sa verse 18, importante ang verse 17, tungod kay dili siya pwede buwagon nga wala ka sa imong gituuhan unya motubo ka. Meaning, kinahanglan ka, lig-on ka sa imong gituuhan, kay diha ka paagi, diha pud ka motubo. Muna ingon siya sa verse 18. Timutanaw ni mo, contrast na sa verse 17. Ingon sa verse 17, pagbantay, kay dahil mga minit ng mga pagtulunan, ayaw mo padala, kay mawala yung kalikon sa Diyos. Pagod sa verse 18, hinoon, sabi English ba? But, hinoon magtubo kamo. Nakita niyo ang contrast? Pagbantay mo sa mga minit ng pagtulunan, ayaw padala nila, hinoon magtubo kamo. Diba? Now, ano yung tanawon sa sa English, but grow in grace in the knowledge of our Savior, Jesus Christ. To Him be glory both now and forever. Amen. Now, balik po na ko. Tinuod o sigurado nga mobalik yun si Jesus. Ha? O tungod kay mubalik man siya, itagal sa mga kamatuoran sa iya nga pagbalik, ang punto ni Pedro mao kini. Samtang or while waiting sa iya nga pagbalik, paningkamuti ang pagkinabuhi nga balaan ug Dios nun sa iyang atubangan. Pamalandungi, number 2, pamalandungi ang imong atuan, ang imong pulong, pamalandungi ang imong gibarugan, o ikatulo mao kini, pagtubo sa imong Kristohanon na pagkinabuhi. As you wait for His coming, it is important for us to grow diha sa Ginoo.